Ang gahom nga miani human sa tulo ka tuig. Mark 16 verse 17, ug mao kini ang mga timaan nga babatunan sa mga motuo sa akong ngalan, maghingilin silang mga yawa o magsulti silang lain-laing mga sinultian. Usa kini ka personal testimony nako sa unsang paagi na dawat nako ang Espiritu Santo sa akong kinabuhi. Sa tuig 1988 nadungog nako ang mensahe nga nakausab sa akong kinabuhi. Usa ka tawag gikan sa langit, dawata si Ginoong Hesus, isip imong Ginoo personal nga mangluluwas. Dili nako malimtan ang adlaw nga gidawat nako si Ginoong Hesus. Nadungog ko ang mayong balita, mitubag ko, nagsugod ang akong lakang isip Kristohanon. Sa tinuod lang nabati nako ang kalinaw nga dugay na nakong gipangita apan dili pa di ito tibuok. Paglabay sa tulo ka tuig gikan 1988 hangtod 1991, padayon ko sa pagpangandoy, pagampo, pag-alagad o pagpangita pa sa mas lawom nga kahulugan sa akong kinabuhi sa Ginoo. Naikahayag pero naagihapon ang pagkauhaw. Nadungog nako ang uban nga Kristohanon nga naghisgot bahin sa baptism of the Holy Spirit. Nakasulti sila og lain-lain pinulungan na igahom, na ikalayo. Nangutan ako sa kong kagalingon, pwede pud ka ko ani Lord? Pag-abot sa 1991, sa diyang andam nagjud ko. Dito ko na sinati ang gahom sa balang espiritu, kalit lang nga mihila ko, nagampo, nagsugod ko sa pagsulti sa mga pulong nga dili nako masabtan. Pero puno sa gahom, puno sa gugma. Murag kog na-recharge, na-revive, nabanhaw pag-usab. Di lang siya emosyon, dili lang sa hilak kundi gahom nga nagtukmod kanako nga magpuyo nga walay kahadlok sa pag-alagad nga puno sa kalayo. Bisan asa lang ko dalon sa Ginoo, muwali sa baba sa mga mall sa Davao, Quezon, Insisisi, Pilgris, mga palingki asa na pista dahang tao, sa mga bus o sa mga park, mga crusade, mga outreach, bisan sa mga dagko nga mga komperensya o mga revival service. Dagang ministry sa church nga akong na-involved tungod ang gahom sa Espiritu Santo, naghatag ka na kong kauhaw o paghigugma sa pag-alagad kaniya. Si Pastor Jerry sumili ministry mingon karong panahon na dagang gyapon ang nagapangandoy sa parehas nga kasinatian. Kung gusto na ko isulti sa imo isuon nga ang gasa sa Espiritu Santo para pud na sa imo. Bisan og dugay na ka nang alagad, bisan wala pa nimo na sinati kini, basta andam ka, open imong kasing-kasing, maabot gyud ang balaang espiritu. Kung gusto ka igsoon, mag-ampo ta Ginoo, sama sa ko na sinati sa imong gahom human sa tulo ka tuig, nagtuo ako nga ikaw buhi ug andam ka Lord, putismuhi sa imong gahom ang nakapaminaw niini Ginoo sa kalayo nga gikan sa langit. Kamita usab kini siya kanimo og makapadayon hangtod sa imong pagbalik. Amen. God bless you igsoon. Jesus loves you.